Sa Dumaguete City sa Negros Oriental, kansilado na sa mga biyahe sa mga abyon nga ginagdaon tang mobalik sa sugod sa Hunyo 8, human mapaubos ang nasod sa General Community Quarantine. Unang ginagda ang biyahe sa mga commercial flights sa Dumaguete City niadto pang Hunyo 1 apan kansilado kini human mangayo og dugang rekisito ang lalawigan sa Negros Oriental aron pagsiguro nga luwas sa mga pasahero gikan sa COVID-19. Sa resolusyon nga giaprobahan gihangyo sa Provincial Interagency Task Force ang nasudnong IATF nga mangayo og medical certificate, authority to travel o resulta sa PCR test sa matag pasahero nga mutug pa sa airport sa lalawigan. Gipasabot sa lalawigan nga ang gidid-an nga makatugpa sa airport ang mga commercial flights lang ug wa kini maglakip sa mga biyahe kung ang mga OFW ang mopauli sa ilang dapit.